pagkaroon inyong mga shoutout, ha? Ito muna, alas 7:11 na. Ito muna ang buwelta ni Art. Of course, the 3-time. O, naibidensya, ha? Nasa likod, ha? Klaro kayo na, ha? The 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhoc Junior. Basta mga junior, Gahi. sure ka? Usahay. May kanila nga istorya, apilnis atong buwelta. Ang buwelta ni Art, hatod ka na to sa Cherry C. Cherry C calcium ascorbate with kamo extract and zinc. Ini ang vitamin C nga sa COVID, makapalikay, o gustong lawas, makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na sa mga nagkunang drugstore and pharmacy. Pwede pa mo mag-order online. Mga kandidato. Vuelta. Ha? Ilan naman siya? 2, 4, 6, 8, 10. 12 naman ni kabuk kahit burn nga mga Sonic. kulang pa, kulang. Ha? Uy, ihatod man to na ini John Mascareñas. Utangan na to niya mga epics. Mga kagahi, dunay gapakatag diha sa social media gapang hadlok sa gustong magpa-bakuna. Una pa'y mga burukinto nga gaingon ang vaccine delikado. Aga sulti nga ang vaccine dunay microchip. Sa dihang injeksyonan ka, diha ang microchip nakalakip. Naapay mga kwaknet gaingong bakuna duna daw magnet. Ang mga sa sulod sa duha ka tuig ang mga nabakunahan kalit lang daw mo kirig. Conspiracy theories ng gawas. Sa mga chismis, gawas. O daw sa injection, dalit na lang daw tang patsyon. Kini daw ang paagi nga ang privacy daling matrace. Bisan og kita mutago sa bisan asa nga private space. Ang pinakagrabe sa tanang fake news, andam na kaani gahi burning nga fake news. Unsa na? Ay ang imuha kalit lang daw muhiyon. Ha? I-cancel to, Ay, Abis bakit? Kitsul. I-cancel. Tungod ni ini sa bakuna daghang ginerbyos. Kay basin ang ilaha kalit lang daw mukupos. Kay dunay sagol daw ang bakuna nga sa imong undoy makapaluya. Oh no! Pero gikontra kini sa atong mga doktor. Por Diyos, por Santo, dolor. Mga gasulti ini pulos galamlam. Mga daling patuohon, mga way alam. Wa daw kiniigong scientific nga kamatuuran. Kinisulsul lamang sa mga di gustong mabakunahan. Kay kung delikado ang bakuna, unta. Unang misupak rin mga doktor ta. Apan sila paman gani ang gauna-una. Aron masigurong sa COVID, luwas kita. Busa kung doon na mo'y madawat nga mga mensahe sa social media nga supak sukwahi sa modernong siyensya. Ayaw kini basta-basta ang ipasa-pasa aron di makadungag sa mga gakabalaka. Dahil Bernie, balik ta sa isyong bakuna nga sa imong junior makapaluya. Hoy! Kagahi, istingi og pangutana ang mga nabakunahan na. Di ba makugang ka kay ang ilaha puwerte gihapong gahiya. Ay. Oras, alas 7:16 na! That time check was brought